Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, gisaulog ron sa simbahan ang pista sa mahal nga Birhen Maria sa Carmen. Ang kaning mga Carmelites nato nga mga madre, sikat kay ni dinhi sa atong diocese o sa tibuok Pilipinas. Niya karon sang adlaw kay taga Guadalupe mangko ga pista sa ron selebrasyon mo man tawag na mo nas una ambot mao ba kagyapon karon pista selebrasyon ang parokya sa Guadalupe tungod sa paghandom ni adtong kolera nga nahitabo ni adtong 1902 diin daghang nangamatay kuno niya giprosesyon ang imahen sa Birhen sa Guadalupe nahunong ang kolera 1902 July 16. So ang mahal nga Birhen kanunay gyung mutabang nato mao na nga ato siyang sangpiton sa atong panginahanglan karon labi na gyud niining pandemic nga mahunong na unta ni ato sa siyang sangpiton nga magmalinawon unta ang tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod o ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato hatagan unta sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami nga ang tinahod nga pangaliya sa mahimayaong Birhen Maria makatabang unta kanamo og liniyukan sa iyang panalipod makasugakod unta kami sa pag-abot sa bukid nga mao si Kristo nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Gihimo ni Moises ug ni Aaron kining tanang milagro at tubangan sa hari. Apan gipatig-a gihapon siya sa Ginoo ug wala niya tuguti ang mga Israelita pagbiya sa iyang nasod. Ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron didto sa Ehipto. Kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Ipahibalo sa tibuok pundok sa Israel nga sa ikanapulong adlaw ni ining bulana kinahanglan magpili ang kada tawo og nating karnero o nating kanding alang sa iyang pamilya usa ka mananap matag panimalay. Kung gamay ra kaayo ang pamilya og dili makahurot pagkaon sa usa ka mananap,
Ang usa ka mananap tabangan pagkaon sa duha ka pamilya nga managsilingan magagad sa gidaghanon sa nagmuyo sa matag panimalay. Bahin-bahin na ang mananap sumala sa makaon sa matag tawo. Kinahanglan nga ang mga mananap walay daot. Laki kini og nagpanuigon og usa ka tuig. Mahimo nga magpili kamo karnero o kanding. Lami nga kini hangtod sa ikanapulog upat ka adlaw sa bulan nga maoy panahon nga ang tibuok Israel mag-ihaw mga mananap pagkagabii. Unya magkuha sila dugo og ipahi diha sa mga marko sa putahan ug sa ibabaw sa putahan sa mga balay diin kanon ang mga mananap. Niadtong gabi una aslon ang mga mananap og kanon uban sa pan nga walay patubo ug sa mga utanon nga pait. Ayaw pagkaon sa bisan unsa niini nga hilaw o sinabaw. Asla gayod ang tibuok mananap uban sa ulo, sa tiil ug sa mga sulod sa ginhawaan niini. Kan-an ninyo kini ug ayaw pagkabuntagi bisag jutay niini. Kung may masalin, sunuga kini. Ingna ninyo niini pagkaon. Magbakos kamo, magsulob sa inyong sandalyas, ug magkupot sa inyong sungkod, ug dalian ninyo pagkaon. Mao kini ang kasaulugan sa pagsaylo sa Ginoo. Niadtong gabi una suruyon ko ang Ehipto ug pamatyon ang mga kamagulangang anak lalaki sa mga tawo ug sa mga panganay lalaki sa mga mananap. Kastiguon ko ang tanang Dios sa Ehipto. Ako ang Ginoo. Ang dugo mo ilanan sa mga balay nga inyong gipuy-an. Inikakita ko sa dugo, sayluan ko kamo, ug walay kadaot mo abot kaninyo, inigkastigo ko sa Ehipto. Kining adlawa mahimong halandumunon, alang kaninyo. Sa ulugan ninyo kini ug sa tanan ninyong kaliwatan, ingon nga permanenteng pangilin, alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Unsaon ko pagbalos sa Ginoo sa tanan nga mga kayuhan nga iyang nahimo kanako. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Bililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang butang mga sulugon. Imo ako nga sulugon, ang anak sa imong alagad nga babayi. Imong gilugti ang akong mga talikala. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang
ngalan sa Ginoo. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat. Ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong panaad ngadto sa Ginoo. Diha sa tubangan sa tibok niyang lungsod. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan. Ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kadin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ko ikaw. Usa ni ana kaadlaw igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Ang iyang mga tinun-an gigutom, busa nangutlo silag mga uhay sa trigo ug nangukit niini. Sa pagkakita niini sa mga Pariseo, miingon sila kang Hesus, tan-awa ra supak sa atong balaod nga ang imong mga tinun-an maghimo niini sa adlawng igpapahulay. Si Jesus mitubag, wala ba di ay kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Miadto siya sa balay sa Dios ug mikaon siya ug ang iyang mga kauban sa pan nga gihalad ngadto sa Dios, bisag supak sa balaod nga mangaon sila niadtong pan, kay ang mga pari man lamang ang gitugutan sa pagkaon niini. Wala ba di ay kamo makabasa sa balaod ni Moises nga sa matag adlawng igpapahulay ang mga pari sulod sa templo naglapas man sa balaod sa adlawng igpapahulay apan wala sila makasala? Sultihan ko kamo nga dinhi ani ay labaw pa kay sa templo. Kung kamo nakasabot pa lamang sa kahulugan niining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, dili ako gustog mga halad nga mananap, kundili kaluoy. Dili unta ninyo pakasad-on ang mga tao nga way sala. Kay ang anak sa tao, mao ang magbubuot sa angayng buhaton sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Si Kristo nga mo'y atong giila nga manluluwas, nagtudlo nato og pag-ampo kanang amahan namo. Nya iya ginang giapil diha sa primerong bahin ang kanang word nga matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Nya kusog eta mo yaw-yaw ana. Kanabitang hapit na mamatay ang masakiton nga imong pinangga kauban sa imong pamilya, moingon din ka, ang pagbuot na lang Diyos Ginoo pader maoy akong tumanon.
Pero moingon gani ang pagbuot na lang Dios Ginoo, pasabot ana, sawap ana mahitabo, nagbuot-buot ka. Nya karon kay wa naman kay mahimo, una pa ka moingon matuman ang imong pagbuot. Di na mo'y mao. Unsa man sa sinugdanan palandaan, sa imo palang mga plano, sa imong mga pangandoy, sa imong huna-huna, kinahanglan ang Ginoo nay magbuot. Dili kay hutdon usa nimo ang imong nakamahuan o ang imong abilidad. Nya wa gi mahimo, una pa ka moingon Ginoo na lang gi matuman. Ginoo'y magbuot. Mao na diri sa atong unang pagbasa, ang pagbuot sa Ginoo step by step gyud. May kay pagkadetalye gikas pagsugod, pagpili mo og kanding or karnero kanang dili daot. Nya laminga aning adlawa, aning orasa kinahanglan nga naluto na ayaw sinabawa kanang unsa na kanang aslon nya di sad kuhaan, di limpyuhan, gikas ngadto tiil apil ang sud ginhawa aslon, detalyado kayo. O kita pala pagbuton kuhaan ang mga tinai kanang mga sud ginhawa kay lain nakadon kaong ganang na ang sud anang kuan. Pero ang Ginoo may detalye man kayo. Nya sunang kato magkaon ka nga magbakos o niya magdana kas imong napsak, nagdana ka sungkod, daliag kaon. Murabag ka ng padong mo ikyas ba? Ana, niya ang dugo ani ipamahid sa inyong pultahan, dias mga haligi sa inyong pultahan, ipamahid. Di ba detalyado kayo? Ang Ginoo detalyado man kay na siya musulti nato. Sama nang ingon, kamong mga manag-uyab, wa say hikapay. Ayaw mo paghunahunag laway sa usag-usa, kay ang magtan-aw sa usa ka babay, uban ang laway hunahuna, nakapanapaw na. Di ba detalye, masad kay na? Nakabati mo, ana? Nga nga no mang supakon, mao na, daghan kay tadinhi og kaslunon nga nangaburot ng tiyan. Daghan kay dinhi magpabunyag nga way mga kasal nga naman ding tuman man nya inig pabunyag na matuman ang imong pagbuot nga himo ang Kristiyano ang akong baby nya ikaw nga nagkugos nagtuman kas kabubutos Ginoo. Masuko ra ba ng uban usahay og ingno nako kamuha mga impiernohonon mo mga ginikanan nya kanang inyong gikugos atong bunyagan para malangit, di ka na makuyog ninyo ditong kamo may gakugos ana. Uy, tubag mo lagi bitaw na. Parihara sa guna ninyo god mga ginikanan, inyong dadon sa tarong nga daan ang inyong mga anak nya siging balikas, siging kasaba mga buang mo, mga tapulan mong dagko, mga gahi mo go. Unsa man ang mga pulunga pagbuot nas Ginoo? Sige. Unya, kay di man pagbuot sa Ginoo, makapatay. Kay ang pagbuot sa Ginoo mga igsuon makahatag og kinabuhi. Dili makamatay. O tanawa ang mga Ehiptohanon nga misupak sa Ginoo, wa mo sugot sa Ginoo, sige hinuong kontra sa mga taong higugmas Ginoo. Niingon dayong Ginoo, mosoroy ang anghel sa kamatayon. Tanan nga mga kamagulangang anak nga lalaki sa hayop ug sa tao, hutdo na kog patay anang gabhiuna. Pero ikakita na kos dugo nga naa gipahid sa pultahan, sayluan na nako. Pasabot, ang nagtuman sa akong kabubuton, dili mamatay. Ang nagsupak-supak, patay. Ana. Nya kamoron, nagtuman mo sa kabubutos Ginoo. Sa ato pa, mayroon ka usahay. Usahay day, patay day ka. Usahay buhi. Mura kag hantak. Mura kag hantak ba? Patay buhi. Mutugot day ka nga, usahay patay ka, usahay buhi ka. Pastilag di na maulian. Mapatay na lang kag dito. Di ra ba musugot ang Ginoo ana kanang usahay? Di gid siya musugot. Matod pa niya, kung dili mo init, dili sad mo bugnaw, kay usahay init, usahay bugnaw, isuka ko kamo. I will vomit you out. Og dili sad ka no, og dili sad ka yes, kay usahay no, usahay yes, di yapon mo akong tinun-an.
iya na siyawa. La, bantay mo diya. Kung ang pari mo sikritog uyab-uyab, okay ra na, dili. Depende sa Ginoo, og mo ingon dai pader. Og mo hongong ning Ginoo ikagabi dito nako, pader. Uyab-uyaba nagpanagsaron katilaw sa kagamay. Ana. Andi mingon ko matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta. Mingon sa langit. Pila na man ko'y pagsultian agud. Pero siguro nako nga pagbuot sa Ginoo. Be unsa man ato pagkasiguro nga ang Ginoo mo'y nagbuotan. Oh, kani sa ron. Usahay ra bang Ginoo di ra ba na mo tingog? May man kani karon kay kabati man mo sa kong tingog. Gipulan na mo ani akong tingog. Labi na maghisgot itag koral, sus. Lagot yung kay mo ana. Uy, side bit ini perting kusugas uwan gahapon. Oh, naay na nag-text nako, pader, ang tubig sa among balay taga-tuhod. Napay usa tagahawak pader ang tubig sa among balay. Gikapoy mi og limpyo sa among balay. Tungod gini ani among silingan nga gikural pader konkreto di nakalusot ang among ang Agianas Canal kay gikural ani among silingan. Ipalihog ra ko gwali ani pader ako ding giwali karon. Oy kamo diyang nangural unya ang inyong silingan gilunupan buslutin ang inyong koral aron mo maluwas. Muhubas kay itong tubig sa inyong silingan nga taga-tuhod di na intawon katog. Muhubas tungod kay gibuslutan nimo imong koral. Congratulations, malangit na ka. Pero moingon kay kada bahala na mo diha ako ning balay. Nya higda-higda kag tarong nito imong silingan siging hinubig. Kada yabos tubig usa to nimo katuig sa purgatorio. O kun di na gani mohubas kay muuwa na sa karong hapon, maimpierno na ka. Na buslote din na imong koral. Kung ang karsada di na kaagian sa kanana ang mga sakyanan kay nilunop nagmaayo tungod kay imong gialihan sa imong koral, patay ka diyang tawhana ka. Buslote na imong koral aron mo madre ng tubig des karsada, palutsa na ngadto sa inyong kilid sa inyong balay or diha baka noon sa hawanan sa inyong balay, diha na palutsa. Unya human muhiyos na tong tubig makaagi ng mga sakyanan, di na sila maliit, di na mag-traffic, kana langit na kaana. Unsa? Unsaon pag-ila nga kabubuton sa Ginoo? Mao ni ang mga timailhan na una ha, makahatag og kabalaan sa kinabuhi. Makapabalaan ba? Kay Ginoo man holiness. Maoy iyang una. Kung ang imong gibuhat, ang imong giplano, makapabalaan sa imong kinabuhi, goon, bisan pagkontrahuna sa tanang tao. Bisan pagsakit kayo na, nimong buhatan na. Maubitaw si Kristo, ang pagpalansang sa cross. Unsa man ni makapabalaan, dili. Kusga? Mao nang gibuhat ni Kristo bisag sakit. Nya kamo magpalansang mo. Oh, tunay. Hindi na sa pada, sa may palansang. Nya kaning pare magpalansang ni. Testingi. Natog di ba mo gabaan. Mao bitaw nga atong tubag sa Salmo. Unsa toy tubag nato sa Salmo? Imnon ko ang kupa sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Imnon ko ang kupas kaluwasan. Kasakit na. Kasakit. Pagbuot bas Ginoo nga ang bana kabit-kabito niya ang ilang maid na siksi kayo. Pagbuot dili. Kusga. O dili. Karon hay may lami ang maid o ang asawa? Ako bisag di ko bana, lami gitong maid kay batan-on man to. Bigot pa man to ang asawa, yut-yut naman kato sa bigot, sa yut-yut. Karon og hunahunao nas bana nga lami ning maida, kausara man jud ni nako diktaran, musugot ra man gini kay maid gud ni. Amo na daghang karon tawo mga maid nga binuangan taon sa mga amo. Pero sagdi lang, og ikaw bana nga gilamian na ng imong maid,
og imo nang hunongon kay di na makapabalaan nimo, di sad na mabalaan ang imong maid. Unsa man, malipay ka o sakitan? Sakitan ka kay imong supakon ang imong gusto. Pero sa imong pagsupak sa imong gusto, imno na nimo ang kupas kaluwasan, andam kang magantos, adto ra jud ka motutok sa imong yut-yut na nga asawa. Ug ingnon gini mong Ginoo, Lord, supakon ko ning akong gibati kay di ni makapabalaan sa akong kinabuhi, di ni makapabalaan sa among pamilya. Ako sad nga pare, ana, kapoy kay dito mag-inusara kas room, oy, maglakaw-lakaw ka ikarag yung usa. Wa jud kay katiksan og I love you very much. Wa kapoy laay. Nya naay mo text nimo, Father, I miss you. Nya mo reply kag I miss you. Ngilad naman na hundi lang yun. Ingnon lang yun, God bless you. Bitaw, anaon lang. Nya maingon ni Father, I like you. Lisod kay maingon I like you, no? Di ba? Patay ta na, di na ta mahuli. Nya sa may buhatos pare, hilak. Kantag nanghihinayang ang puso ko. Nya grabe-grabe yung pagka-igua, sakit-sakit yun. Kantahan, bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Sana dalawa ang puso ko. Ano? Pero sakit na siya. Pero makapabalaan man. Ikaduha, timailhan nga iyanis Ginoo, makaayo sa katilingban, dili sa individual, katilingban. Parehas na ako, usa ko ka pare, kinahanglan ang tanan akong buhaton makaayo ninyo. Kung doon na rin usa din naghanap ba kayong gwapa na to mga youth, ug mauyab na ko, makaayo na ninyo? Dili. Ha? Di ay. Ina lang kung makaayo, good. Aron saan bang mabalidit na ko ba? Makaayo, dili. Di na ko. Di, buhaton. Sayang. Bitaw, sakit. Di man makaayos katilingban. Pareha sa bana, uyabon ko ning maid. Nya magsikrito-sikrito miani. Makaayo ni sa akong pamilya, sa akong asawa o sa akong mga anak. Huno nga. Unya karon, kung imong gubon ang imong koral, aron mo dako ang agianan sa inyong silingan nga di gyud kalusot ngadto sa ila, nya tuay mga 50 dito kabalay, di gyud kalusot kay imong gipiit og may sa imong koral. Kung gubuon nimo imong koral, makaayo nas katilingban dili? Makaayo. Nindog ta. Kaayo man. Ang igsoon, ang Dios sa iyang naghingapin nga kaluoy ug gugma kanato mipasaylo sa atong mga sala ug muhatag sa tanang grasya nga atong gikinahanglan. Masaligon kitang muingon uban sa mahal nga Birhen sa Carmen, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang nangulo sa atong simbahan, mamain mong sumbanan sa tiunay nga pagsaylo ug paghigugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nagdumala sa atong nasod, magmatinud-anon sa ilang pagpangalagad ug maglantaw sila sa kaayuhan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga mga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan,
nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pa mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Nga ang mga nangamatay, makasudong na sa walay katapusang kahayag ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Makagagahom ug way kinutubang Dios, dungga ang mga pag-ampo sa imong katawhan, kay gituboy namo kini diha sa pangama sa mahal nga Birhen sa Carmen, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Nawata o Ginoo, kining among mga gasa, di man sa mundugma, sa gupaw santusan. Kining pano, kining dino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit mong aman. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo, sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagayg pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niya santos nga simbahan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig. Itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon, pinaagi ni ining pagbinayluay sa mga halad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadaig kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo, pag-usab mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu kana sa mga langit, pagdaigon na imunganan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong sa yuta, maigun sa langit. Ang kalanunam sa matagad law, ihatag ka na mo karong adlawan. Tugpasayloa kami sa mga sala, maigon nga nagabasay kami sa mga nakasala ka namo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunuan
luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Maghimaya ka, Maria, sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo, nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karunong sa nasa kamatayon. Sa takna sa Amen.
Magampo kita. Ginoo, human na namo makalawat ang langitnong sakramento, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit, kami nga ubag pagtahod, nagapasidungog sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-od sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga Birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga panalipod, divine protection. Nya mulihok ra ni siya kun ato gyung tumanon ang iyang kabubuton dili pang last kung dili anha gyud sa atong hunahuna, pulong ug buhat. Update sa atong nahalin nga mga slots sa as of yesterday sa Hope and Opportunity nga tag 2,000 para ni sa atong pagpamalit og additional nga mga luna sa yuta dinhi. Ang nahalin niabot na og 4,597, 403 na lang slots ang nahibilin. Ang St. Vincent Healing Strength para ni aning atong retablo nga tag 500 per slot. Ang nahalin niabot na og 3,357, 643 na lang ang nahibilin. Pakpak. Murag gipaspasan na nigpalit siguro kay hapit naman mahurot, no? Karong buwan na mahurot na gid ni. Sagdi lang kay di aman sa special slots. Nabiya ni reklamo ani siya mahala sa dana pa diroy.
Special man ang special pizza de parihara og presyo sa ordinaryo bitaw. Special ni siya kay 180 ra ni ka slots. Ang atong bracket ani kay pledge man pwede ra man mo musaad nga unya ko mobayad pa der, unya ko mopalit. So dunay July 16 to 31 first bracket, August 1 to 15 second, ang third August 16 to 31, then ang fourth September 1 to 15, nya September ika-5th September 16 to 30, nya October 1 to 15. Kay 3 months man na nato bayaran ang atong generator. So ato na siyang anam-anamon og bayad aron dili kayo pinta. So kaluoy Ginoo sa July 16 to 31 na anay duha nga miangkon og duha ka slots, unya ang August hangtod sa October ang kada bracket na anay tagsa nga niangkon. So nahalina na taog 7. Gamay na lay kuwang 173 na. Basing karon na sa imo angkon di ay no. Mahal kay pa der nako. Unya di ka mo palit sa Oktubre. Di kada adlaw tiguman ani mo tag 100. Abot Oktubre sobra na tingali 5,000. No. Ikaw sa pagtigom, ayaw kaon. Tag 100 ko na kada kaon, ay kaon kada usa ka adlaw, ay kaog ka usa, katulo na lang, kaduha na lang kamo kaon, nya di pa jud kamo snacks. Yang katong budget ato imo tong andam para makabayad ka. Mamatay day ka na day. Di oy. Yung kaon niya pa der kay miskinom sa kay kaon, ay nalagpalit. Sunod na lang sad. Sa daghan ibaligya sunod. Ana ha, di ni mahuman mga matay na lang mo di gini mahuman atong slots din kaya nga naman ang paginahanglan sa simbahan dako pa kaayo, dako pa gyud kaayo. Mawa na lang ko dire di pa gini mahuman ang paginahanglan aning atong parokya nga angay gid natong i-set up para sa kaayuhan sa tanan, dili kaayuhan sa Padre Cura, kung dili sa tanan og sa umaabot pa nga mga parishioners. Ang Ginoo manaa kaninyo, Panausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa pagtuo. Maria, inahan ni Hesu Kristo, daw sa bitun sa kadagatan, danagan mo kami.